Hello guys, ako na po ni si Helen Boholana. Karon dayong adlaw, biyahe mi paingon sa Northern Westphalen diri sa Germany. Kay importante among lakaw karong adlaw. Mga Huwebes pa pud mi puhon balik sa Stuttgart. Parking sa mi pahuway sa mi kay grabe kahadyo among biyahe, 5 hours. Di jud lalim, biyahe 5 hours. Nang ni-stop sa mayari sa ilang na may istapanan. Kanang di ko po dogay mo stop basta kay makapahuway kay dili lalim magbihag hadyo mangihi, mang snack or picture sahay daghan po pahuway kasagaran mga dagko nga delivery truck bisan asa sa Europe dire jud sila mo pahuway naman sila pahuwayanan. Pahuway sa mi kang pahuway inom sa tubig. Muna guys ni dapita asa ni dapita kalimot ko nga na po na standby kay kontrolon man ni sila mga transporter kung pahuway bas lag dili kay bawal man na nila. Kinahanglan dyan sila musunod sa rules dire sa Europa. Penaltihan. Hey guys. Napitan na po sila yung restaurant nila kay kanang uban kanang mga onay canteen sa mga transporter. Guys, magkita na po taon dya kaya wala pa may maabot sa among padungan. Bye bye guys. Guys, hi mga Boholana sa tibuok Pilipinas. Ako na po ni si Helen Boholana. Karon na kami sa hotel. Mapay pagabot na mo nagkasikaso, kami kasikaso. Grabe kakapoy. Mo ni ang hotel nga among giistihan na sa Northern Westphalen. Ano yung view?
Ini ang view sa gawas. Naa sila'y duwaanan sa mga bata. Grabe jud, ka-quiet nga lugar. Maka-relax ka kung ma-check-in ka rin napita. Mawa imong stress. Pwedeng init na hapon na alas 6 napay adlaw init pagjud sa ato sa Pilipinas alas 6 ngit-ngit na are habog pang adlaw summer man good unang kuan jud kanang late ilahang adlaw nga mo sahop alas 9 alas 10 kun summer na mingaw way naglakaw-lakaw kay init pa man. Okay, guys, manihapon sa ni. Kay grabe na jud kakutas. Okay, bye-bye. See you next time.